sa ngalan ni Jesus, ang manluluwas, gisapit kakaroon nga among amahan, Ginoong Dios, kaluyan na ang imong lungsod tungod sa imong gugma nga walay sugod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, ani anak kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha niya ng gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel, ug unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo,
Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, o inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, og mabuhi kamo, og ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako, ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, may naghimo niini. Ako, ang Ginoo, nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman nagatuawa ko kanimo, o Ginoo. O Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, aplihang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo anang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagsalig sa iyang pulong. Lapaw sa mga kwartya nga nagpaabot sa kadlawon, papabot ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Tinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan, wala na kamo makinabuhi, nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo.
Apan, kung nagpuyo na si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Diyos. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Diyos, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Nakasuguan ang mga pulong mo, O Ginoo. Maglikulon ta sa mong pagtuo, o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal. Nakasuguan ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. May usa ka tawong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil si Ginoo ug gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro ug suod niyang higala. Ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, mingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios, ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod ni Hesus, si Hesus ni Marta ug ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha ka adlaw ni atong dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag magtutudlo, dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo, busa nganong mubalik ka man didto. Si Jesus mingon, may napulog duha ka takna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ko ng tao maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus og midugang pagayod siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot ipasabot ni Jesus, mao nga si Lazaro namatay na. Naguna-una sila nga naghisgot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro, apan tungod kaninyo nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron mutuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha, mingon sa iyang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita uban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem
ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Hesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Hesus miingon kaniya, "Ako ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Human kini isulti ni Marta, mibalik siya ug gitawag sa tago ang iyang igsuon nga si Maria ug giingnan, "Ania ang magtutudlo ug nangita siya kanimo." Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya ug midali pagula aron pagtagbo kang Hesus. Si Hesus wala pa moabot sa lungsod niini higayuna. Didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya ug midali pagula. Naghuna-huna sila nga moadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Hesus ug pagkakita niya kang Hesus, mihapa si Maria sa tiilan ug miingon, "Ginoo, kun dinhi ka pa lamang, dili unta mamatay ang akong igsuon." Nakita ni Hesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya. Ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. "Hain man ninyo siya ilubong?" Nangutana siya kanila. "Dali nga ri og tan-awa Ginoo," mitubag sila. Ug mihilak si Hesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, "Tan-awa, pagkadako gayod sa iyang paghigugma kang Lazaro." Apan ang uban miingon, "Dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro?" Natandog na usab ang kasing-kasing ni Hesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. "Kuhaan ninyo ang bato," misugo si Hesus. Si Marta, ang igsuon sa namatay, miingon, "Ginoo, baho na siya karon, kay upat man kaadlaw nga gilubong siya." Si Hesus miingon kaniya, "Wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kun mutuo ka?" Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Hesus ug miingon, "Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ania dinhi, aron sila mutuo nga ikaw mao'y nagpadala kanako." Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog, "Lazaro, gula nga ri." Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bindahi ang iyang mga kamot ug tiil ug ang iyang nawong pinutos ug panapton. "Badbari ninyo siya og palakta," giingnan sila ni Hesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan, ani kita sa ikalimang Domingo sa Kwaresma. Domingo sa dili pa ang bindita sa Lukay o Palm Sunday. Mo ni mga kaigsunan sa itong mga pagbasa karon, masamarais sa usa ka linya.
buntugon ni Hesus ang kamatayon. Buntugon ni Hesus ang kamatayon. Mao kani ang samari gikan sa unang pagbasa, Salmo ikaduhang pagbasa, Ebanghelyo. Jesus will triumph over death. Sa unang pagbasa, nagingon ang Ginoo pinaagi ni propeta Ezekiel, nga ablihan ko ang inyong mga lubong, ug banhawon ko kamo, ug papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo. Katong paghimulag sa mga Israelita sa Ginoo, mao to ang klase sa kamatayon. Ug karon gipahinumduman kita sa Ginoo. Nga sama sa mga Israelita, daghang mga panahon nga kita mahimulag sa Ginoo. Ug ang tawo kun mahimulag sa Ginoo, anaa ang kamatayon. O kita dadon pagbalik sa Ginoo ngadto sa iyang kiliran. Kay adto man kita makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Siya ang maghatag og kinabuhi. Apan kinahanglan sa atong pagpaningkamot. Sama ni Aaron, krisis, anaya ang gubat o gubot. Daghan kayo sa mga kaigsuunan nato nga nabiktima, nga mga inosente taon nga mga kabataan. Makaingon ta, Lord, layo ba ka? Sige pataan eh. Asa naman ka? Mura ta og hopeless. Murag way kinabuhi. Puros na lang ta kangit-ngit. Apan ang Ginoo naghahangit ka nato sa pagtuo ngadto kaniya. Nga taliwala nining kangit-ngit, iya kitang dadon ngadto sa kahayag. Ngadto sa kahayag. Kabantay mga paghuman ni Jesus ug banhaw ni Lazaro. Daghang kay mga tawo nga may tuo kaniya. Kay nagtuo sila nga kinigyod ang Mesiyas. Di gikan kaniya. Siya ang maghatag kanato kinabuhi. Siya maoy magabanhaw kanato. Apan kinahanglan pod ang ato ang pagtuo. Kay kung kita walay pagtuo, unsaon man nato pagkaangkon ni anang kalipay, ni anang kabanhawan. Nagkinahanglan og pagtuo. Kay magunsa man ang sigag simba, apan imong kinabuhi wa gihapon mausab, ana akas kangit-ngit gihapon. Nalubong ra gihapon kas imong pagkahakog, may dinumtanon, nalubong paghihapon ka sa imong garbo. Nagkinahanglan kitag pagtuo. Aron kita banhawon ni Jesus. Ablihan niya ang atong mga lubnganan. Hablihan niya. Basi nalubong kita karon ni ining kabalaka. Tungod kay makaingon kita, unsa kay mahitabo nato sunod semana, sunod buwan, kung magsigig taas ning mga presyo sa mga palitunon, naabang kagutom, ana kita ay kahadlok o kabalaka. Apan kining ato mga kabalaka, dili kini maoy magdetermine, dili kini maoy katapusan. Matod pas Ginoo sa anang pagbasa, nga kining mga butanga, dili kini alang sa atong kaalaot, kundi alang sa kahimayaan sa Ginoo. Aron makita ang gahom sa Ginoo. Karon nga panahon, anak nato makita. Sa panahon nga kita na
mahiwa na tay mahimo tungod kay dili man nato kontrolado. Dili nato kontrolado ang mga panghitabo. Kita dinhi kung mamahal na mga palitonon, wa tay mahimo. Kung panginhanglan jud kayo sa pamilya, palit yun ta. Saan man. Kung wa na gyud tay mapalit, wa na tay ikapalit, nan balik ta sa kinaraan, sa lag-on. Unsay naa silininganan nga makaon, maningkamot. Apan kining pagpaningkamot, uban na nato og pagtuo nga tiliwala niining mga kalisod. Kita agakon sa Ginoo gikan sa pagka-hopeless ngadto sa usa ka tawo nga puno sa paglaom nga ang Ginoo kanunay nagaluwas kanato. Nasayod si Jesus unsay naa sa atong kasing-kasing. Sa Ebanghelyo gani, pagkakita niya nga ang mga tao na subo, nanghupaw siya. Nanghupaw siya. O mihilak si Jesus. Mihilak si Jesus. Ingon ani sab, kung unsa ning ato mga pag-antos, matag usa kanato adunay mga pag-antos, ma-feel sab na sa Ginoo. Bugat man galing ang imong gipas-an ron, naka-feel ang Ginoo ni ana. Iya ka ng pag-aanon. Mo na nga usahay, kita insensitive ka ita sa atong isig katawo. Insensitive kita sa ato ang mga pulong o buhat nga wa ti kita kabantay nga makapasakit na di ay ta sa uban. Timan kung nasakitan ng imong isig katawo, nasakitan usab ang Ginoo sa imong pulong o buhat. Mao na mga igsuon, angay lamang kita magtan-aw unsa ni mga lubnganan nga diin ako karon nalubong. Unsa ning klase nga katilingban nga akong gipuy-an karon? Unsa man asa may manalubong, nalubong mo is korupsyon, nalubong mi niining social media, nalubong mi niining pagkahakog, nalubong mi niining pagkahimantayon, nalubong ako sa ako ang pagkamapahitason. Am I lifeless? Wa na ba'y kinabuhi tanan ako mga gibuhat? Wa na ko'y gana sa tanan nako mga pagabuhaton matag adlaw? Lifeless. Nanimaho na ko. Tungod kay wa na ko mutubo. Nanimaho na ko sa akong pagkamadinumtanon. Nanimaho na ko sa ako ang makasasala. Ug mao na unta. Magunit kita sa Ginoo nga puno sa paglaom. Nga kita iyahang kaluton ug iya kitang kuhaon gikan sa tagsa-tagsa kanato ka mga lubnganan kay kita gitawag kita og Easter people. Dili kita mga katawhan sa kangit-ngit, kundi katawhan sa kahayag. Dili ka na destiny nato nga magpuyo nga walay Ginoo. Dili ka na destiny sa usa ka Kristiyano nga magpuyo sa kangit-ngit. Kita kada adlaw hopeful nga makaangkon og kalipay kauban ang Ginoo, ang kahayag nga walay katapusan. Mao kana ang atong tinuod nga puloy anan. Matud pas kanta, I'm coming home to the place where I belong. Di mo sugot ang Ginoo nga kita malubong ni anak kangit-ngit sa sala. Maningkamo ta nga mubarog, mutuo, maghinulsol, get out from your comfort zones
Kung komportable na kay ka nga ikaw mao'y hari diha nga balay, karon ang tawag nimo maminaw, magpaubos. Kung komportable na kay ka nga ikaw mao'y hawod sa katilingban, karon ang panahon nga ikaw maminaw na sa among ginsakpan. Kung komportable nimo nga ikaw pirmi nga daygon, karon ang panahon nga ikaw usab mahimo na sad nga invisible, silently working in the shadows. Nga unta mga igsuon, gili unta ta mawad-an sa paglaom. Nga samtang may kinabuhi pa, aduna pay paglaom. Ug samtang aduna pay paglaom, kita kauban ng Ginoo magapanaw nga puno sa kalipay, magapanaw nga puno sa kahayag sa atong panagbuhay, magapanaw nga uban ang Ginoo o kitang tanan mag-abot unta hopefully sa langit. See you in heaven. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo nga nakabugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus na matay galubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misa ka sa langit nagalingkod sa ato sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron pagkukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro, nagmatuod nga siya gayod ang Mesiyas, puno sa pagsalig ug pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi. Musangpit kita sa Amahan nga mao'y tinubdan sa tanang kinabuhi. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Nga tahuron nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tawo, kay gibuhat man kita, sumala sa dagway o kasamahan sa Dios. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sa paghimatan nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga kalinaw, sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan dito sa langitnong gingharian. Magampo kita. Amahan. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gasa sa kinabuhi. Ug labaw namong gipasalamatan
kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo. Ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magadayeg kanimo, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga magkagagahom sa tanan. O Dios nga makagagahom, dungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, mahinluan sa mga sala pinagi sa gahom ni ining sakripisyo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tawo, mihilak, ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tawo, nagkaagak siya kanamo nganha sa bagong kinabuhi, pinagi sa santos nga mga sakramento. Pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami, dawata usab ang among mga pagdayig, samtang sa mapaubsanong pag-ila, nagaingon kami. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa Daikon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pansi kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na katong mga biktima sa gubat karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ambok kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Nga anaa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwas sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo, hamong manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Panagdait manag. Hatagi kami sa Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma o kalinaw ni Kristo,